Naalay gusto i-remind si God sa atong mga kinabuhi. Yes, niagi ka sa sitwasyon nga dili basta-basta. Naa ka sa sitwasyon nga abi nimo wala nay pag-asa. Nga feel nimo nga murag wala nagyoy makatabang sa imuha sa imong sitwasyon karon. Yes, normal gid na siya. Mauna siya ang way ni God para maging strong ka sa life. Siguro wala pa nimo nasabtan, pero kung masabtan nimo ang sitwasyon nga imong giagian karon, mahibal-an nimo nga naay purpose ang tanan. Naa kay lesson nga matun-an ana. Gusto ni God na akay makatunan sa tanang sitwasyon kay para pag-abot sa time makaingon ka nga ay okay na overcome na ko ni nga sitwasyon sa una kay tungod gitabangan ko ni God. Naa si God nga nagahatag sa ako og strength, naa si God nga nagahatag sa kuha og wisdom kung unsaon nimo pag-handle ang tanang sitwasyon sa life. Yes, ang Ginoo ra ang katabang sa imuha ana, wala nay lain. Ang Ginoo maayo kaayo, dili niya pasagdan ang iyang mga anak sa sitwasyon. Kabalo siya kung unsay dili nimo kaya, kabalo siya kung unsa iyang gihatag sa imuha kung makaya ba na nimo, kay kabalo siya nga naa siya nga motabang sa imuha. So naalang ko'y basahon diri sa Philippians chapter 4 verse 13. Paul says in Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Kanang verse, niingon si Paul ana kay tungod na sinatian niya ang pagkagamhanan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Na sinatian niya ang gugma sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Bisan pa man niagi siya sa mga sitwasyon nga dili basta-basta. Niagi si Paul sa mga sitwasyon nga di basta-basta. Yes, ingana gyud ang Ginoo kay ngano paagion gyud niya ang iyang mga anak sa mga mahihirap nga situations. Paagion gyud ni God ang iyang mga anak sa mga sitwasyon nga dili basta-basta nga ang Ginoo ray makasolve, wala nay lain. Yes, kanang makaingon gani ka nga unsa man gyud ni nga sitwasyon nako Lord. Kana gani makatawa na lang ka sa sitwasyon nimo nga tanan nagdungan na ang tanang problems, pero ang Ginoo kay kabalo man ka naa kay Ginoo, so makatawa na lang ka ba kana mura gani kag ma-shock ka sa mga situations, pero ang imong heart wala na pressure kay kabalo ka nga naa kay Ginoo. Yes, dili ka ma-pressure kay tungod gibaid naman ka sa Ginoo, gimold na kaniya, nahimo na niya sa una ug kabalo ka nga himuon na pud niya karon sa imuha nga ma-solve pud nimo, ma-overcome nimo kay naa siya sa imuha. Yes, pariha pud kay Paul nga dili basta-basta iyang naagian, naa siya sa prisuhan. Yes, pero bisan naa siya sa prisuhan, nisangyaw gyapon siya sa word of God. Iyaha gyapon nakita gihapon sa mga tao sa iyaha ang kamaayo sa Ginoo. 'Di ba? Kay gigamit siya ni God nga para ang mga tao didto maluwas. Yes, maluwas siya ang gigamit. Yes, bisan naa siya sa prisuhan pero nay purpose ang tanan. Naa siya sa prisuhan pero nahimo gihapon niya nga preach sa gospel ni God. Makaingon ta nga hirap kay iyang sitwasyon pero wala siya ni biya sa Ginoo. Wala niya gibiyaan ang iyang amahan kay kabalo siya nga naay purpose ang tanan. Og kabalo siya nga dili siya magstay ana nga sitwasyon kay kabalo siya nga luwason siya siyang amahan. Gipaagian lang siya ana kung unsay respond nimo sa sitwasyon. Unya kay wala man nagreklamo si Paul sa iyang situations. Mas giganahan na noon siya, mas napakita na noon niya sa iyang amahan nga karapat dapat siya nga maging anak siya sa Ginoo. Kay wala siya nagreklamo sa iyang sitwasyon. Wala siya nagreklamo kana gani mo ingon ka nga nganong ingani man akong, di ba ang ubang tao may ingon nganong ingani man akong sitwasyon karon, nganong nahirapan man kog maayo Lord. Ingana di ba manisita sa Ginoo pero wala ka kabalo nga naay gusto ipaabot ang Ginoo sa imong kinabuhi ana. Naay gusto ang Ginoo nga makatunan nimo sa sitwasyon nimo. Dili kay niagi lang ka sa pagsubok nga wala lang. Kailangan kabalo ka kana nga sitwasyon gibutang ka sa Ginoo sa ingana nga sitwasyon, like feel nimo nga nag-iisa ka, ituyo ni God nga mag-isa ka sa imong sitwasyon, nga feel nimo murag walay nitabang nimo, feel nimo kay tungod gusto man gud sa Ginoo nga siya lang ang motabang sa imuha, wala na laing tao motabang nimo, ang Ginoo lang. Yes, for example daghang kay kag problema, daghang kay kag trials in life, nya ang Ginoo ra may makasolve ana, wala ni lain. Dili makasolve ang imong silingan, dili ang Ginoo ra gyud. So kamo lang duha ni God. So kung naa ka
sa sitwasyon nga dili basta-basta karon nga makaingon ka murag wala na pag-asa, ayaw na siya hunahunaa. Ang hunahunaon nimo nga ang Ginoo mo solve ana. Kailangan naa kay faith nga ang Ginoo mo provide ana, nga ang Ginoo i-solve na, i-fix na ni God. So pahintulutan nimo ang Ginoo. Mubalik ta kay Paul, niingon si Paul ana nga I can do all things through Christ who strengthens me. It's because nakita niya ang kamaayo sa Ginoo siyang kinabuhi, na sinati niya bisan unsa nga sitwasyon, bisan asa siya ibutang nga sitwasyon, kaya niya kay tungod naa ang iyang amahan nga nagatabang sa iya ha. Syempre na experience gyud niya ng mga hard situations in life, adversity sa kinabuhi, na experience pud na niyang abundant, na experience niya ang tanan. Ingana ang Ginoo gusto niya ipa-experience ang tanan sa imuha para makabalo ka sa sitwasyon kanang dili gani ka ma-shock kay uban ma-shock ba mura ganing ma-excited, ma-overwhelm sa iyang sitwasyon. So gusto sa Ginoo ba ibaid ka sa Ginoo, gina-train ka niya nga bisan unsa nga sitwasyon na kaya nimo i-handle. It's because na ako kaya nimo i-handle, mao nay gusto ipaabot sa Ginoo sa imong kinabuhi nga bisan unsa nga sitwasyon kaya nimo i-handle. Dili parehas sa uban nga wala sila kabalo kung unsa kagamhanan ang Ginoo, wala sila kabalo nga ang Ginoo tanggal sa tanang kabugat sa imong kasing-kasing. Wala sila kabaluan na kay wala nila gialaw ang Ginoo nga mamuhat sa ilang kinabuhi. Pero pag kabalo ka nga naa ang Ginoo sa imong life, nga i-surrender nimo ang imuhang problems in life, ang Ginoo nay bahalaan na, ayon na siya suluha kay mao nay maka-cause og depression sa imong kinabuhi. Mao gani daghang kay nagpakamatay kay tungod wala sila kabalo kung unsa kagamhanan ang Ginoo, kung unsa kamaayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Wala nila na experience ang pagkagamhanan ni God sa ilang life. Diba kay kung naa man gud si God sa imong kinabuhi, naa kay peace of mind. Yes, naay mga struggles in life, naay problems in life, pero kabalo ka nga naa kay Ginoo. Naa si God nga mo-handle ana, ayog suluha ang problema. Kay naa man kay Ginoo nga mo-solve ana, basta naa lang kay communication kay God nga kabalo ka, Lord, I know nga mo-provide ka ani, mao ni akong kailangan, Lord, kabalo ko ihatag nimo ni. So ang Ginoo mulihok, ingana ang Ginoo mulihok siya. So kailangan mag-declare ka sa mga kuan bang ang Ginoo miracle worker, promise keeper ana, ingana ang dapat nimo buhaton, dili kay pasagdan na lang ka sa sitwasyon nimo nga pasagdahan na lang nimo imong sitwasyon nga ingani ko luoy ko. No, dili ka luoy kay anak ka sa Ginoo. Pag anak sa Ginoo dili luoy. Ang pag anak ka sa Ginoo makaya nimo ang tanan. Pag anak ka sa Ginoo dili ka pasagdan ni God. Ingana ang gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao nay gusto ipaabot ni God sa imuha that you can do all things through Christ who strengthens you. I can do all things through Christ who strengthens me. Diba mao po na giingon ni Paul kay God nga mao po na iyang giingon. So mao po na ang dapat nato mahitabo sa atong kinabuhi. Kung mao na giingon ni Paul nga I can do all things through Christ who strengthens me. So kita pod kay mga anak man ta ni God. Nakaya ni Paul, so makaya pod nato kay giubanan man ta ni God. Mao na siya ang pinaka the best, no. Bible is very important sa atong life kay diri nato pagkagamhanan sa Ginoo. So mao ni daa diri ang mga promise ni God nahimo niya sa una sa iyang mga anak diri sa Bible, kaning naa diri sa Bible nga mga character, kaning naa diri sila Paul, si David, kaning sila naa diri nahimo na ni God kay tungod nagsalig sila sa Ginoo. So ikaw kailangan po ka mubasa og Bible para makabalo ka kay God kung unsa kagamhanan ang Ginoo sa imong life. Dili ta magsige og Facebook kay para naa po tay makatunan sa Ginoo, no? Para mahibal-an nato ang pagagamhanan ni God sa atong life. Naay uban mubasa og Bible pero dili nila i-apply sa ilang life. Like mubasa lang sila pero wala nila gi-apply silang kinabuhi. Wala nila gi-apply, mobasa sila karon pero wala nila nahunahunaan. Pag naa na ang sitwasyon nga hirap nga sitwasyon, murag malimtan nila ang ilang gibasa, malimtan nila ang promise ni God, no, malimtan nila ang mga promises sa Ginoo sa ilang kinabuhi. So kailangan mubasa mo og Bible, kailangan ikuan ninyo sa inyong heart ba, sa inyong utok, sa inyong unahuna na maunta, Lord, ma-apply na ako na sa mga situations kay kaning Bible man gud mao ni siya ang hope, mao ni siya ang yes, wala si God, wala nimo nakita ang Ginoo, dili nato makita ang atong amahan, pero ang iyang presence, the Holy Spirit ang makipag-istorya sa imuha. Yes, ang Holy Spirit ang makipag-istorya sa imuha every day. Mag-istorya ka kay God, makipag-istorya ka sa iya ha. Na feel mo ang presence ni God, mao na siya, dili nimo siya
makit-an face to face, dili ka pwede makakita sa Ginoo. Asya promise dire sa Bible. So kailangan mo basa tag Bible permanentino kay para aware pod ta sa mga kamaayo sa Ginoo sa imong life. Para aware pod ta sa gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Di nato baliwalaon ang Bible kay diri nato diri ta makakat-on kung unsa kagamhanan ang Ginoo. Diri nimo mailhan ang Ginoo. Yes, and then kailangan pod dili lang ka mobasa lang ka sa Bible kay naa man goy mobasa sa Bible pero wala nila gikuan silang heart ang Ginoo.